I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Upaubos ko. Anak ko ng dagang mga corals. Dito tadi ay. Kanindot kita naon sa mga uso itong mikitlap. Doon ay mikitlap niya sa mga corals. Diyaging David ha. Saan ka ito mikitlap? Mutidlong ako. Paingon di anang doon ay mikitlap. Dinig itong David ang nakita na ko nga doon ay mikidlap. Oh, Tura! Mikidlap na sa ba? Tura eh! Murag kini mo to. Kini kita mikidlap eh. Akong kuhaon. Kini. Nakuha ko na. Samari. Bato? Bato man eh. Pero, mikidlap man eh. Tanahan ko ni sa ibabaw. Dadun ko ni mga bato sa ibabaw. Unsa ba dang imong gidada nga bato gikan lawom sa dagat? Ha? Kuan bay, wa ka makakita ganina ilawom sa dagat nga dunay mikidlap. Ha? Mikidlap? Wa man. Kaduha gyud bay. O kini oh. Kini ang mikidlap. Sure di ba yoy? Mikidlap ko taon. Tinuod lagi. Mikidlap lagi ni. Huwag yun mo ang kumbang akong gipati. Misamot pa hinoon. Nga no magkani. Saom na. Muadto ko saom na. Magsusi ko dito. Wa pa man mabalik siya mo, Mateo. Asa bang ka siya? Doon na siya gibati. Ano nagika pa siya siya dugan? Di lagi ko mabiya din eh. Ako na pabuto ng pabalik niya mo, Mateo. Unsa kining nahitabo saom na. Ingon sa mingayob ang suot saom na. Ingon sa nagdag-om ang suot saom na. Mingit-ngit. Ngano kini? Daotang tilimadon kini. Usa ka daotang tilimadon. Bay, wa biya ka makadrugs ha? Bo, ayaw patakag sulti diha. Wa lagi ko magbinuang bay. Tinuod lagi akong gisulti. Base ni murtong pananaw eh. Ngano mo kidlap man kuno ni be? Ambira gud ni. Oh, Bato man nga nagtaas. Ordinaryo ra man nga bato. Ato lang ni ilabay oy. ba? Ayaw. Ako lang nang i-display sa mo. Remembrance ba? Aw, ikaw good. Basa na sa siguro, no? Pananaw lang to na ko ang akong nakita nga mikidlap ni ganina. Oh, unsa? Mao kini nitabo, amo Mateo. Oh, Maynard. Mong nabalaka ko. Wa na ko makita ang posibleng mahitabo sa unahan. Pero ang bugtong lang na akong nasiguro nga usa ka daotan nga panghitabo ang mahitabo sa unahan. Oh, amo Mateo. Tinuod ka itong giingon ni Baynil?
Mapananaw ra to na ko ganina. Nga mikidlap kini mao ba to? Tuod sa no. Basi pananaw lang siguro to na ko kay anong makidlap sa ni. Wa may bulawan nga nakapilit din Unya. Ordinaryo ram sa ning bato ha. Taas lang. Dako lang ni gamay sa botilyas bino. Tapos to. Ako lang ni display. Ibutang ko ni din sa aparador. Paspasan nato ang atong pagbansay-bansay, Maynard. Kinahanglan nga madali nato ang pagbansay-bansay sa imong mga gahom. Amo Mateo, Dili ka mo kumpiyansa. Dautan nga tilimado nga akong nakita. Mao kinahanglan nga atong dalion kini nga atong gihimo. oh, Amo Mateo, Sige, pwesto na. Kay sugdan na nato pagbalik ang pagbansay-bansay. Kinahanglan nga mangandam ta. Mateo, Wa ako may bao sa maabot. Mao kinahanglan nga andam ta kanunay muna. Basta lahi nga tilimado nga akong nakita. kanunay nag-anda mag-imong mga tao. Oo, hinoon. Unya, si Maynard, kumusta na ang inyong pagbansay-bansay? Gamay na lang yun ang kuwang. Og mahingpit na yun siyang sugo. Katapusan na lang yun namong ensayo, ugma. Maayo hinuon kung mao ka na. Bay, patudlo niya ako ni Amo Mateo. Basin pati ako, doon ako'y gahom ba? Unya, pwede ko kahibaw ini ba? No? ikaw gid Batyok. Sure ko, Butchok. Wa kay gahom. Halalain na. Di lagi mo support na ako, no? I-support sa ko ninyo eh. Huh. Sige lang. Basta doon ako'y gahom, awal lang niya. Di ba? Masuya sa kailon na. Bitaw eh. Nagdamgo lang ko ini nga nagmata. Unsaon, ganahan man gyud ko mahiro. Pero wa mo sab gihatag si Ginoo akong ipangayo. Aw, tawato na lang nako. May Batyok kaabi mo. Dili lalim ang usa ka hero. Dili gid lalim. Mao lagi. Pero maayo na lang sab nga wa ko mahiro. Kay hadlukan sa baya kayo ko. Basig di unya ko kaluwas sa akong luwasunon. ikaw gid Batyok. Hain ba ang atong anak? Ito as gawas ay. Nag-istorya sila si Botyok ug si Ilona. Hapit na mahuman ang akong giluto og makakaon na unya ta. Unya lang nato sila tawgon. Pasagdan lang una nato siyang makikistorya nila ni Ilona ug Botyok. Kalain sa akong damgo. Nga nung itong akong damgo. Akong nakita nga doon na itong kayo nga aso nga mituok na ako. Ano to? Murag tinuod nga akong damgo na. Ay, kalain na itong damgo ha eh. Oh. Ang bato nga akong nakuha ilam sa dagat. Nasintro din sa akong pananaw. Na amadin na ako mabutang di sa aparator. Mabangon ko. Muinom kong tubig. Ay, di pa man ko makabalik kong tubig. Ay. Ang bato ay nga akong nakuha dito ilawom sa dagat. Sakto'y kay pagkabutang di sa parador. Kuwang nang nalimpiyuhan na siya. Gusto, ugma di. Ako na siyang brasan. Aron malimpyo na. Aron makuha ng mga lumot-lumot na. Nga, doon sa mga shells nga gagmay nga mipilit na ini. Gusto, ugma. Ako nang limpiyuhan. Ugma. Mao nang katapusan ko bansay-bansay sa kong gahom. Dagan kong nagkamahuan. Ug magpasalamat kay kuni Amo Mateo. Ug kay iya kong gitabangan. Gigiyahan gyud ko niya maayo.
tuog ako. Karon, mauna karon ang katapusan tang pagbansay-bansay sa imong gahom. O gusto ko nga gamiton nimong imong gahom. Ang upat nimo kagahom nga magdungan. Amo Mateo, dili ba lisod? Kaya na nimo minad. Salig sa imong kaugalingon. Sige, Basta timan ilang yun ang akong gisulti. Kinahanglan nga doon na kay determinasyon sa imong buhaton. Ug doon na kay focus sa imong himuon. oh, Amo Mateo. Sige, magsugod na ta. Sige, Milo. Sa daong sa yuta. Makamot na ka sa daong sa kanyang. Kapit ang daong sa yuta sa tubig. Bugat Amo Mateo! Bugat kayo! Kaya mga ginani mo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!